Hello, maayong-ayo diha bayan. Welcome na diri sa Bisaya podcast. Kina po nimong higala na si Barok. Ug ako naman si Takya, ang imong amiga. Kumusta, bayan? Kumusta na sa diha bayan? Kumusta ang inyong adlaw-adlaw nga Kumusta? panginabuhi? Sakto na, Takya. Kumusta inyo hang panghapon na kinabuhi? Pang adlaw-adlaw, pang gabi eh. Pwede po, okay. Diba? Manghinaot kami nga. Maayo ang inyong panglawas. Sakto na, bulabugo na sabta mo diha bayan. Magstorya-storya na po mi. Maski unsa ni Takya. Mas jud. Okay ra to. Ayo. Magyapon Barok. Yeah, Asa na Barok? Wala Okay. lang. Manghibang balabog sa mi karon bayan kung unsa yung ipangbuhat diha. Yeah, biyai sana inyong pangbuhat dara unya na na. Pwede ba Kumana. paminawa sa si Barok o si Takya? Yeah, paingon mo sa trabaho, paminawa sa lang mi saglit. Kung pauli na mo i-continue lang ang paminawa. Tama. Nani Tama, magstorya na tama, po, oo. storya na punta Maski maski unsa. unsa. Dili hinubog ha. Ano ba yan? Tinuod yun eh. Sakto ni oy. Gikan ni sa Sakto ako ang kinasing-kasing mga experience. Di ba? Kinasing-kasing. Kinexing-kasing sakto na, Takya. Unsa man ato ay topic karon? Ikaw ba ang amoy topic day karon ba yan kay kining Namutana ka sa ako o ikaw busulti? Nangutana ko sa ila. Okay. Okay. Unsa ang imuhang gusto na paborito nimong i-snack ba yan? Unsa yun? Naa ba kay paborito nimo nga kaunon karon dayon orasa? Unsa imong gusto nga kaunon dayon, di ba? Oo. Mao na ang nahuraan ni Takya karon dayon ba nga Karon. mura kog nangala ba? Karon tagay ko ani bro. Ano ko wala man ko ana karon. Amo ko mga ana, di ba? Mura ka og very enthusiastic ka ba? Nga mukaon ba? Nga Labi ka na. Karon gigil dayon ka ba? Mura ka ga-crave. The crave. Mura ka buros. Nagpagita ako. Lagi niya. Lain na ba yung kung dili nimo makaon? Yeah, Oh, sige, diba? unsa man gina? Labi nagdaa sa mga abroad. Oh. Sa mga abroad na itong mga kabodra na mga bayan nga. Mga bayan na to nga naa sa gawas karon nga Yes. pag kung naay life feel sa nagud kanimi tatong baba Yeah, bitaw. kaya itong Mura bila to, ba? makadungog lang kagamay. Kagay. Mura na kag uy. Mura lami Gusto- na nung kakaunon ana. gusto Mura na nila. hitabo na ko karon bayan nga. Mhm. Lami nisulti lang si Barok og puto. Oh. Nagpalit ako og rice flour. Gusto man ka. Nagluto ko og puto. Wala. Akong puto palpak. Oh, Oh my kay naalay nag-message imong papa, di ba? Oh, naami photo diri. Murag Oh. ngita na din ka Mura ba? na din ka og ay murag lami kayo murag mafigin nimo lalami, di ba? Maugyo na siya ang ato ang kuano na gusto din mo kaunon ba? Oo, mas Na- maayo labi- man dito sa ato, pagpauli, oh, pag- Mas maayo dito sa ato kay naaman dayon. Oo, Oo. mauna siya. Yeah, Dire. wala. Saon? Kung dili ka kabalumuluto, wadi Wag yun, di yun Wag ka mabuhi. di Di ba? ka Mag-antos makakaon. na lang ka. Antos lang ka mo. Yeah. Mananaw na lang kag Mao TV. niya akong pangutana sa imo bayan. Unsa man imuhang paboritong snacks nimo dira? Di ba? Kami po ako naapo ko'y ako ikaw si Takya. Ako unsay ako ang lami na kaunon karon dayon. Mhm. Di ba? Mhm. Lami kay ikaon og puto, pero palpak akong puto. Nagluto na po ko og biko. Yeah, pero Palpak yapon akong biko. makuha lagi na siya. Mo na siya. Ay. Kaning practice lang gyapon. Practice makes perfect. Mao na ingon nila. Pero Diba? mao lagi na, nakaluto lagi ka, palpak man pod. Pero kaunon gyapon nimo bisag lata. Yes. Oh, ako ang biko. Ana. Ako biko luto, pero lata. Lata, mura og Gilabay pa yun. Ni Barok ang latik. abila akong sa to. Binuang kayo. Okay, klaro day. Abila akong di na to nimo magamit. So akong gilabay ra po. Di nga ako pag tilaw, dami ani Takya. Abila akong excess to siya. Sobra-sobra ba. So ako siya gilabay kaya di magamit. Do. Mangawa? Wala man di ay So, na. Eh, Wala tayo mahimo. so mo na ito pag-storyahan Kana Barok. Unsa man imo ang paborito? Ang merienda man na siya. no? Merienda. Eh, Sa Tagalog, merienda. Uy, pero ingon sa akong lolo, kanang merienda daw ko. Ganahan dyan kay ko na imong lulo gusto. Mao na siya sulti ni lolo. Kanang snack nato, merienda, is gikan na siya from the kachila.
sila. from the Okay. from the Spaniards. Nakuha nato na siya nga kining snacks ba? Mao na siya. Okay. Moro na ko ingon sa Mao na okay, kachita. Ako ang Barok, ang gusto na akong mahibalan ka ng kaon dayon. Kaon dayon. Unsa ang imo ang paborito? Ang kaon, paborito yun akong kaon sa online. Kahibalo ko na ang imo yung paborito kay tanan is saging. Pero Yes. kung sa pagyud wa pagyud ko kahibalo pagyud ko kung sa pagyud imo Let- maliban sa saging. Let me explain, okay? Inana na siya. I-elaborate na ako, okay? Okay, sige. So, syempre, ang saging manggod sa ato, guys, madali-dali ra na siya ba? Naana siya, tanan, makita na sa ato ang kabakuran, tanan, everywhere, di ba? Maski asa nimo makita yun ang saging yun. Tapos, tungod, ganahan ko ang saging kasi daghan gud siya klase na maluto ba? Lagi pero unsa ba gid imong gusto? Ang ako Kana gid mo yun- ang gusto gyud Ang sa ako saging na yung lutoon. gusto jud is dili ko makasulti unsa gyud ang gusto. So gusto po di mo ginanggang. Gusto na ko og ginanggang kana yung simple lang, di ba? Gusto Pagluto ko, og gusto man po ko ginanggang. yes. Gusto po kag banana cue. Banana Q, Sa paman turon. Turon, dami po na. Maruya. Maruya Oh, or yes. banana fritters. Banana Oo. fritters o pinaypayan. Di ba? Mao na siya lami, ana. Oh, unsa pa man mahitabo nimo ana, bisag ring iprito ra ang isda, di ba? Butang ang sugar. Okay ra gyapon. Kung naabot mo kay isda. Nga isda mo di. Saging na. Naamag ko kay nakita nga word nga isda. Dili bitaw kay naamag ko nasahay man ko. Di naasa. Asang planet? Asang planet mo? Asang planet man ka na sa paingon? Ay, mata sa uy. Naamag ko isda. Usahay man ko na kay makita bitaw, di ba? Naamag ko kuan dia pod mga usa ni drawing ni anak nato tapos makikita ang isda. Ang imo pagtan-aw po nun, isda. Naunsa nung nagkaroon. Siya busy mong katakya, no? Mao na siya, di ba? Inana. Dagong morning ganahan ko og kining saging mong good cause wala lang yun siya ba kining all-time classic, madali-dali ra mo adto lang kadra sa iskinita na nadang kay saging nga makuha, di ba? Makaon. Oo, pero Diba? ako ang kuan, question nimo nga yung paborito nimo dili nga naara diha. Gusto ko lami ba kay ganahan ka sa Di- latte, kay ganahan ka sa Oy, sugar, latte food, kay ganahan ganahan ka ko sa latte. margarine, di ba margarine ba na? Yes. Butagin daghan og margarine. O kana akong gusto Stop. dili kay all time. Kay all time ganahan na diha. Ang ako gusto. Ganahan lang ko og saging manggod. Na siya sweetness. Binu. Tanan man pagkaon. Dili. Sweet, di ba? Laban, sweet Eh, pero eh, mga, lahi mo naman, ba? kinang, lami ba yun kay sweet, daghang kay sugar. Ang ako Yes. naman, nga nung ganahan ka og saging. Siya, wala lang yun. Pilang yun ako nga saging. Binuang. Kaya lami mo ganun saging. Ay. Usang di. Kailangan pag yun na ako i-describe unsa ang kuan sa saging. Dili, usang di. Dili kay, Usang di mo ang pasabot di. dili kay, mayroon magug ka nga. Mayroon magug Di, ka nga. da- Kay all time, kay kuan. Maura din na rason nga nung kuan. Dali- Di ba kung ganong paborito nimo kay, sa imo bilang matilawan. So ganong paborito nimo na. Kita- Pinatilawan ko nga lami siya. Kita Nga, miss. tungod sa margarine, tungod sa sugar, tungod ba sa latte? Oh. Hala! Tungod ba sa giprito lang siya? Kaday oil, dagay, tay sugar. Di, mauna na siya. Lagi akong giingon sa Tay mo ingon kay, ay all time. Di, para sa turon. Lamian ko sa turon kaya nakabalot siya sa O, Shanghai kana wrapper. akong gusto. Wala pa kayo- Madungog. Wala pa kayo na. Dili kay, kani YouTube ba di ba ni? Dili. All time. Dili, manggod. Wala pa kayo na humang. Ay, Pero binuang. turon, lamian kong turon. Kasi nakakuan siya sa kanang wrapper pa. Oh. Diba? Ako anong ganahan kong turon kay tungod sa langka. O maura na ako Oo, dili sa lagi. rapper. Kay langka. Ako ganahan ko banana cue kay tungod
Sa latik. Oh, maura na siya Barok kung gusto masulti. Sa bananak yun, tungod sa latik. Ay, lahi kayo na din. Linatikan mo na yun. Latik. Linatikan mo na yun. Tungod, pananakyo, kay tungod sa Tukog. tukog mo. Kay tungod, kay atukog pang toothpick. Ako, ginahan ko sa bananakyo kay tungod sa asukal. Oh, kana lagi ka sa caramelize. I-caramelize lang. Gusto ko mukaon o crispy na rin kastanan. kining bananakyo. Kanang daghan kay... kanang daghan kay asukal. Maugin na akong gusto. Mawagaling. Oo. Mawagaling. Mo na kung gusto na. Gusto pod ko og maruya. Oh, kana. Kes gi-marinated jud siya. Gibalot Lamig siya. siya ba Oh. na siya pagka-crispiness. So gibalot siya Mura og siya og butter. mura siya Kanang KFC. butter. KFC pwede po na nasaging. Mura lagi. Nasaging. Mura siya og tuan ba Sa- tapos butangan na pud og asukal. Oh, kana. Diba? Basta Oo. na asukar, lami. Lami maguna basta na asukal, diba? Di din mo puggal ba? Ay, Lami. pagkaulo na lang nila yung sukar na lang yung Di nagkaulo. mo na siya nakanindot sa saging. Ako Oh. kay ginanggang ka. Ang ginanggang man nun. Oy, kani healthy na siya. Ha? Kay grilled man. Kay gisugba man, di ba? Dili niya po ginawa sugar. Oo, At least na tama. lang kung dili niya mabutalan o margarine. Margarine. Og sugar. Star margarine. Gamit ng star margarine. Pampadako og muscles. Dili mo na margarine oy. Margarine mo na. Margarine. Abot ka na ko. Muna siya. Di ba? Ikaw ba siya Hapit na margarine? kong diabetes tungkol sa ginanggang. Grabe akong kaon. Sa una, barato raman ang ginanggang, di ba? Kaya piso raman na. Tag-piso. Tag-piso na bitaw, no? Karang Diba? tag-5 naman. Sus, gagmay kaayo eh. Tapos gagmay pa yung kayo. Gagmay Tapos ka sa una, ang, dagko kayo ang sa naman. una pa yun, isa ka saging, tapos duha ka saging. Mm. Karon kay isa og tunga og pa yun ang isa ka Tungaon saging, pa di dyan, ba? no? Sus, lamig kayo na ha, ako. Anaon dahil na, brushan, lamig kayo ng pag-brush dahil na. Brush back and forth dahil sa star margarine. Talaga. Di ba? Ang humot kaayo ba? Igno Ang na, humot igno na kaayo mo. sa margarine. Hindi, pwede dugan-dugangi, daghan ako diyan. Yes, di ba? Ikot gud mo og kanang sugar na daghan ka. Sugar na yun. Tapos, anaon din ba? Murag usahay na dili naman nimo na kuan makaon ang saging kay ang katamis naman imo ang Yes. Oh, tapos ang sa una na ako kaon kay ako pa na siyang tilaan pa na. sa til. Grabe na pud kauna nimo. Inana mo jud ko. Oh sige, ikaw, Inana mo jud ko ina na jud ka, makaon ba? sige. Kung may experience ka nimo ba?